Hi guys! Asa ka pa do? Dagat! Padagat sa may karidyo ko no guys. Kay rumpawa kunos panuhot. Fly, butterfly. Mama! Fly, fly, Karaan. Kenapa may gihuwat? Para ito napabulkit pa sila sa ilahang motor kay na flat ag una. Mahuwat sa mi dare guys sa mga kauban. Sa papagabrel mong kujog. Pawan sila. Sayaw. Ato ta sa asa man ta dapit? beach. Bonbon Beach. Beep beep beep. Diyan na Miss Bonbon. Padagat nag mga person. Kimi, padagat na Kimi. Lami pa dari pa. Nice pa dato to. Magkaagoto ya guys eh. Nagtao. Ano Miss Bonbon guys. Dara Miss Daplin kay da uri bayad-bayad pa ta. Dali ra man uri pud mi. Samsam ka rejo. Mamana sila mamana. Mana sila gisda. Halo ini. To naganis loy-loy to samsam na ngita tugkuan. Isda. Liya to na liya. Kimi. Si Liya. Kimi, di palaom dai. Di palaom ha. Aray, isus. Bali. Ada keagwat ay, di man dari hagdanan. Masuk pa dari hagdanan. Hindi pa dari Nice man dari. Ito sagbot. You look at me. I wanna touch. Pada. Sama deh mga nindot daring kuan. Nindot dari Selami nung dari. Bundo pa. Ito man eh. Dari nindot. Manso pa siguro dan he. Lami pa dati. Lami pa dari. Si Lia. Lami dan to. Kilawan ba? Lagi. Macam mana? Dali guys. Dali. Macam mana? Isda. Isda nga saan isda loy. Bugaong.
buhi pa. Hala guys, lumiin. Sino? Isda, isda, isda. Buhi pa dyan na. May medyo kilawon. Yeah. Butterfly. Makilaw ni? Ah. Butterfly din. Sakit-sakit ni. Ang saingan na ni ha? Sa kay isda na siya. Puhas ang kawan, igagaw. Mangkilawon. Kilawon siya. Dato sila ng mana, dato dapito. Kuya mo, saan ang bitawan? Kana, fish. Muko kailan sa inganda ni Nija. Basta kay kini, mahalang na siya kanay isdaan ha. Sa kuan pa din nagkuan. Pa. Kuan pa? Fresh jud ni kaadto fresh. Kay bagong kuha ni siya guys. Tay batang naglubog-lubog oh, murag naog mangga. Kimi. Ha? Himbis. Himbis? Unsa man isda? Ha? Sa isda? Imo loy? Napay mo? Ha? Sinimo may imong gikuha. Dali ka mo ulayas. More mag sinimo. Ito lang yung gida ko bro. Gida ka plan mo? Oo, ibo. Buwan. Haman. Ang buki ko sini. Adi ni mabot tani eh. Sini mo man. Nag-uwan na dito dapit to. Ah. Buwan, bago mo. Ada to dai sabit di lagi nama ko an igo. Kinsengan? Nimo? Kuha ni Kimi butterfly fish. Unsa gitawag guys og butterfly fish kanina? Butterfly. Ano jag butterfly? Kaya man jag pormag butterfly na. Kuha Kimi. Shell. May shell. Sama na. Uy, unay mga sud bi. Na, nay sud umang. Menud man ang mga umang. Uwan na to ganina. Kani ma? Ha? Kani? Tata ka magkilaw sila sa papa. Kani tinuod din mo. Shell, lagi na pero nay sud. Naning pilit ganina ari. Tiya, natay sud guys. Hala, natay sud na. Hala na dyan, baby. Isa ni, pero di ni pwede makaanak. Di ni makaon. Ngunay sud, jadi ay gamatoy laman. Gamay. Guys, way lamasay. Mo ni kinilaw nga way lamasay. Pero lami ang siya. Asin raw suka. Loy, loy. Simay ko silang suka. Itong bangus. Kaya ila kinilaw ang pinirito. Imo prito. Naikagdas mo ma. Sima. On guys. Oh, panay. Mga unta guys. Lahi aga agi la kinilaw ang akari. Mango. Aw, kani. Pare sana tagasin. Ya. Buha pa tikado. Sige panagot ni. Kinilaw guys. Risko ka ajo. Ano ya? Ba? Taki ko. Kim wala na buhag dyan shell nga gamay sud. Buhi ni be kay taas pa na future. Meow. Taas po future. Nganta. Guys, lagi saka pan guys. Kuha ko ng stugnaw. Kuha stugnaw. Laylay. Ah, paang taluloy. Paano dyan, mamana.
Ay mo. Ang kasi. Ito? Kita na rin daray. Kung nga na, mag-agwang tao pa man kada adlaw na sila ano. Kuan ka ginununan niya na ba? Balik ka pa. Ano ka balik ka? Dagko man dito siguro. Ay karong kuan, karong may klase. Hello guys, nagplano may og. Plano may og kuan ka namang mamana ini kagabi iba kay kamauman mamanag ng gagaon ja. Palit pod may double net kaya mang itao-tao dadto. Paano pod may double net? Ang panahon sa online og ang panahon sa online og legit ba si Jackie? Ug nay kuanan. Ug nay orderas online ra. Karang suli brad. Agwa. Tuloy ka ikaw, tuloy ikaw. Ito na yung mga gabito ito katong doon lang gani ha. Magatunas pa jong loy. Tuloy yung dagmang gabas. Atong ganiha batang gidi uwan. Oh. Plano may guys nga mukuan may double net. Pupuhon, magkuan ako double net kay ug mano sila dari taod pa nato no. Pwede Sige. po pagpag. Ito ato. Ha? Ito ka. Tempat pa. Maskit. Nga pila lagi kami terus. Si 20, tumili na. Ha? 20 na to. Diya terus ubay pa kanang kita ra di mo palit mismo, kita pa. Kaya mga kukuhay naman na subay. Oy. Oo. Yung palitan dyan nga nakakapas Kamu kung saan sila. Sayang ka lagi. Yan na? Grande itong isa. Ano ba? Yung kira pa ito 300 eh. Lagi nga na, baril pero ang kataas ni sa taas. Tataas? Ito po sila pa yun. Buat-buat sa sila ka. Hindi pa abrihan ng balik ko. Overnight nila. Mga hindi pa sila. Naman day tao eh. Nah, bukas pa ba? Kimi! Kimi! Naman day tao. Day tao daro. Lamias. Wang Kimi Diyos badayday. Ila jeng ipabali ag sanga kay na sila gulili mga pamali gud din sila. Ay, babaw ka na isa. Di nakaabot si Loy Loy. Lain pag trip ni mong kuya Loy. Si, hoy! Hoy! Awa na bato Loy. Nadeur batas bato na tabi. Ay, ikaw. Tara ito. Ate ka wala. Ito. Buot ba? Ano ba ito sila ko? Sige, tuzuk. Ge. Eh, sumo. Sumo ba? Ato, tuzuk kana. Tuzuk dito dapit. Lagi ako'y bahala na ato TikTok dito dapit. Ito sugol ito. Sige po. Quick. Doon nga rin, wala kita. So dali sa amin guys, padagat sa aming duha kay kuan ay kanang na ay continue sa Valentine's Day. Mama. Tagay-tagay po ta ginagmay di Madyo na unja makaibaw na ta. Bubalintong na. Tagay. Sa isa pa der? Bubalintong sa. Nabanganan. Iwas. Oh, yagat ta tagay ta pa nagsara bitaw. Uy, kakiyot sa kalapati. Dahil napadaaw naman guys dia. Nangita na sila tuktukon. Lupad na. Ha?